Uy, Domingo man day ron, tigsimba man day, apan. Oh my God! Oy, advice na bitaw to. Tara, uban ko ninyo sa pagsimba. Usahay, murag tapulan ta mo simba. Murag ulay gana, pero sa kahilom sa simbahan, dito nato mabati pag-usub ang tingog sa Ginoo. Adunay usa ka lalaki nga nalayo sa pagtuo, nanamlay ang iyang espiritu, apan usa ka adlaw gipugos niya ang iyang kaugalingon nga mosulod sa simbahan. Sa taliwala sa pag-ampo o paminaw sa pulong sa Ginoo, mura gilamdag ang iyang kasing-kasing. Nakahilak siya og didto niya na sinati pag-usob ang tinuod nga kalinaw. Gala ang pagsimba dili lang katungdanan, kini usa ka paanyaya sa Ginoo aron lig-unon kapag usog. Ayaw tuguti ang mga kabugnaw sa imong pagbati mao'y mo palayo kanimo sa Ginoo. Ang kalayo sa pagtuo mo silaob pagbalik, padayon ka sa pagduol kaniya. Sama sa giingon sa Hebreo 10:25, ayaw ninyo pasagdi ang panagtigom kundili dasiga ang usag-usa. Kay sa presensya sa Ginoo diha magsugod ang tinuod nga kausaban ug kaayuhan.